Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, padayon natong giampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, kaayuhan sa mga masakiton, labi na gyung naapektuhan sa COVID o ang pagkahunong na nining maong pandemic. Padayon puntang magampo alang sa atong mga benefactors, mga donors nga padayon sang nagtabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita makagagahom ug way kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag. Ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon og tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo, mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghop, ug pag mapailubon kanunay, ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron mutunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu, pinaagi sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas, usa ka Espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom, ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo, ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tao, nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit? Siya kansang mga kamot nga walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis, siya nga wala magtinguha sa mga butang nga walay hinungdan. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo, ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas.
Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya nga nangita sa naong sa Dios ni Jacob. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naon. Ang Ginoo nakatagong kaluwasan, nalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, inikakita ninyo og dag-om nga nagikan sa kasadpan, moingon dayon kamo muulan dili madugay ug muulan gayod. Og sa pagkamatngo ninyo sa habagat nga naghuros, moingon kamo muinit karon og muinit gayod. Mga tigpakaron ingnon, makamao kamong mosabot sa kahulugan sa dagway sa yuta og sa langit, apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan niining panahona. Ug nganong dili man kamo maghukom unsay angay buhaton. Kung may mukiha kanimo paningkamot sa pagpakig-uli kaniya samtang anaa pa kamo sa dalan, aron dili kaniya taralon ngadto sa maghuhukom ug itugyan kaniya ngadto sa pulis ug ibalhog ka sa pulis ngadto sa bilangguan. Timan ikini dili kagayod buhian hangtod kabayran mo ang katapusang usa ka dako sa imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa, nagpahinomdom nato si San Pablo nga duna ragyoy usa ka lawas, usa ka espiritu, usa ka Dios, usa ka pagtuo. Muna dinhi nigmisa nato usa ragyod ka klases pagkaon ang atong kanon, wa gilaing putahe. Ngano man aron pariha ratag gikaon. Nya ang awhag mao kini nga maghiusa gid ta. I-maintain gid nato matud pa ni San Pablo ang panagdait nga gihatag sa Espiritu Santo. Nya kumusta mang inyong kinabuhi ron? Nagkahiusa ba o nagkabahin-bahin? Sa inyong pamilya nagkahiusa mo? Wa mo magbungol-bungol? Maayo. Sa inyong mga silingan nagkahiusa mo? Wa mo mag-away-away? Wa? Wala. Maayo. Sa inyong gitrabahoan, nagkahiusa mo? Wa mo maglinibakay? Dinhi sa simbahan, nagkahiusa ta? Wa ta magdinaotay? O kana, mga check up ba? Kanya, kung pananglitan gani, nawa na ni kaning gitawag na tog unity, matud pa ni Jesus, basaha sa ninyo, basaha ba? Dili kay magsige lang mo og tan-aw ang mga panganod, basa anang nature, may na kayong mo anticipate ang atong pag-asa, ang atong Feebox, unsa pa nang uban diha nga may kayong mo project ba? Unsay mahitabo in the future, ang bagyo layo pa kayo, nakita na,
Ana, mga 4 days, 5 days pa lang, ingnon dayon na, moabot ning bagyuha, ari-agi diri, may kitang mubasa na, gidaig na ni Kristo, mayo man na. Pero di mo kamaong mubasa, unsay gikinahanglan, karong taknaa, karong orasa. Matod pa niya, kung naa gani nasilo nimo, unya, murag mokiha na siya nimo didto sa hukmanan, nganong imo mang paabuton dito sa hukmanan, pag-uli na lang mo diasdan. Di ba? Nganong mag-atubang manggimos barangay, tungod lang anang iskina siyuta, tungod lang anang utlanan. Hindi gid madag sabot-sabot. Nya pulos pag yun mga Katoliko, magdungan pagsimba, buutan pa kay mo kalawat, pinaana pag yun. Nga mga tigpakaron ingnon matod pang Kristo, mga tigpakaron ingnon. Mamugos pag yung simba, bisag dili pa ta qualified ang edad. Nya dito ga sige dito dumot sa silingan, tigpakaron ingnon. Nya wa ta mga iguan eh. Wa na. Ikaw Father, nagkahiusa kas imong kaubang pare. Yes. Wa mi magtingganay. Okay, lagyo mo sad mi. Sige, may istorya, layo man. Oy, pulos ta mga buangon. So, laktod pagkasulti, ang ato diyan kinahanglan basahon karong panahona, kanibang unsa may mga angay natong buhaton aron ta magkahiusa, ug unsa may angay natong likayan aron ta magkahiusa. Unsa may angay likayan? Ang kanang pagsigig tan-aw sa atong naong. Kana bang magsikag tan-aw sa imong naong? Gitawag nag selfish or self-absorbed or self-centered. Kanang sikag tan-aw sa imong naong. Nya kanang imong naong, imo sad nang gi-reflect diha sa naong sa imong bana, naong sa imong anak, naong sa imong mga gimahal. Kay mo na sila mga gitawag og mga extensions sa imong naong, sa imong image. Gitan-aw pud na nimong imong naong diha sa imong balay, diha sa imong sakyanan, diha sa imong bank accounts, o diha sa imong mga positions and possessions in life. Kay mga extensions man na sa imong self-image. Ma-absorb lagi ka na, magsige na kag tan-aw sa imong naong. Nya ang imo na yung naong mo imong panindoton, magkabahin-bahin kita. Di ba? Mauna nindot kayo ang atong gitubag sa Salmo. Unsa titubag na to? Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Kanira bang tubag nato dinhi bita kana inig-ingon sa pari, dawata mga igsoon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagahom sa tanan. Unsay tubag ana? Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Kana imong mga kamot. Kana imong. Kanang kamautan mo tan-aw bas naong sa atong isig katawo. Unya ang atong pangitaon nga naong diha sa atong isig katawo, mao ang naong sa Ginoo. Kay baka kita natas naong sa Ginoo, nya usa ra may Ginoo. Ang mahitabo magkahiusa kita. Nya kita gihimo man ta sa image and likeness of God. Hinimo man ta sa larawan o kasamahan sa Ginoo. Di sa ato pa, naagitay naong sa Ginoo. Mo ni common paborito kay nako nga kuan ninyo. Ipabuhat. Pagliningi ay mo sa imong tupad, tan-awa kunog makakita bakas naong sa Ginoo na imong tupad. Sige. Nya describe ba unsay naong sa Ginoo nga imong nakita anang imong tupad. Kay di ka kakita Ginoo aning na nagsimba dinhi, mahadlo ka mo tan-aw sa ilang naong sa ato pa demonyo nang naani mo. Kay ang mahadlok nga mo tan-aw sa naong sa Ginoo, ang demonyo man muduko guna mo hapa gun ng demonyo. Mahadlok na mo tan-aw, sige kano, pag tinanaway kano mo, sige ready. Ana.
Nadawat, naagiwa mo lingi. Pasabot ada mga demonyo ng dagko eh. Kay naong biyanas Ginoo. Karon iniguli ninyo sa inyong balay, tanawa sa kunutong nahibilin sa inyong balay kay mga images and likenesses of God man pod to. Tanawa kuno makakita bakas Ginoo sa dito nila. Mahadlok kan ikang mutanaw sa ato pa demonyo ka, ikaw mo demonyo. Mahadlok man ka mutanaw nila. Nya inigtanaw sa demonyo nya siya mo lihay ang iyang mata, demonyo to siya. Adi tingto siya demonyo, gidemonyohan. Lagi. Ngano mo lihay man siya? Ngano di man siya katutok nimo tungod kay naong kas Ginoo? Di sa to pa demonyo to siya. Nya kung nakakita na ka nga daghan kay demonyo des imong palibot, unsa may buhaton? Magpatakod o imong papahawaon ang demonyo? Pahawaon. Matod pa ni si Kristo panglakaw kamo og tagaan tamo og gahom sa pagpapahawa sa mga yawa. So ang unang gahom nga iyang gihatag sa iyang mga followers, ang pagpapahawa gyud mga yawa. Kay ang naong sa demonyo dili na ang naong sa Ginoo. Kanang taong nagkusmod ang naong, unsa man na? Ginoo o demonyo? Demonyo og naong. Kanang tao nga nagsigig pangasaba, unsa man na? Unsa may naong ana niya? Demonyo. Demonyo. Kanang tao nga sigig paningil anang utang, unsa may naong niya? Demonyo. Demonyo. Unsa may kanang tao nga nagsigi og inom, unsa may naong ana niya? Demonyo. Ginoo nagnaw. Tanawa na mga palainom, di ba smiling kayo, no? Kadang imong bana nga kusmod kay tanan, paimna na agka smiling na, sabaan pa. So, ang kanang nahubog mo na demonyo, pero ang nag-inom Ginoo na. Mao bitaw si Kristo amigo gito sa mga palainom. Nagmilagro gito siya bino para sa palainom. Wag na tanawa di gid mo kakuha. Muditso lang daya. Kanang nangabit, unsa man na? Kanang nagkinabitay, unsa man nagnaong? Demonyo. Kung sila lay magatubang ay Ginoo. Pero ang ilang gibuhat demonyo. Muna iniguli inlas balay ilang naong mura nagdemonyo. Iyang asawa sang nagyaw-yaw tungod kay nangabit ang iyang bana. Unsa naman sa siyag naong? Demonyo kaayo. Nya karon unsaon man niya pagpapahawa ang demonyo nga naa sa iyang bana nga nangabit? Igugmaon. The greatest commandment of God, love one another as I love you. Paghigugma ay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Nya giunsa man ta pag higugmas Ginoo? Mag-anam tag kadako atong sala, mag-anam sad kadako ang iyang gugma. Nya kay purti na maginatong daghanag sala, nagpakamatay gid siya para nato. Kay dili pa igo nga iyartang gakson, iyartang kuyog-kuyugan, iyartang pasayloon. Tungod gid sa kadako na gis atong sala, nga di na kita kasud og langit, pulos na lang kita padong sa impyerno, nagpakamatay siya. Muna nga kung ang imong bana, usara gani kabit, gaksa-gaksa lang na, sige hila nag-ingong I love you. Tulo na gani kabit ana, pag fasting and abstinence na yun. No? Unya, kung daghan na dyan kayo nagkabit, nya punaya na kagkulata, pagpakamatay na para niya. Ana na siya. Og anha ka diha makakita Ginoo kay ikamatay nimo, you can see God face to face. Di ba? Nya okay mo na. Mga demonyo dahil mo. Manindog ta. Mga igsuon, ato karong ipadangat ngadto sa Ginoo ang atong Dios nga nahigugma pag-ayo kanato ang atong mga panginhanglan. Og moingon kita, kaluy-i kami Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Alang kanila nga namunuan sa atong simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan, nga ang kamatuuran maoy mapadayag, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Alang kanila nga nagdumala sa kagamhanan, nga muila na sila sa kahulugan sa kinabuhi, ug muhatag sa hustong hukom ngadto sa mga binilanggo, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo.
alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus nga makabaton na ug hingpit nga kaayuhan mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay sa grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Alang kanila nga nangamatay sa gubat, nga makakita na sila sa kahulugan sa kinabuhi diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. O lagit tong amahan, amo untang makit-an ang imong naong diha sa among isig katao, aron kami mualagad kanimo. Ihatag ang among panginahanglan karon nga among gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga higsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga way ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma og pasaylo og maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta,
nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usada sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit.
ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa ug pasaylua kami sa among mga sala ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa pagsulay hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihanggop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sama ang hugman sa Diyos alang animo, kinabuhi giulan, aron ka maluwas. Malapasan, malaugan, sa taong ipapas, pasay lugugman, ihatag sa Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang unta kanamo sa pagka makanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong
sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Akong ipahibalo pag-usab nga ugmang adlawa alas 5:30 sa hapon mao ang Thanksgiving Mass ni Father Leo Archie. So atong iyampo nga magmalampuson nga nindot sad og mo anhi mo dinhi aron mo tampo sa ang tampo ba mutambong apil sa nang tampo tambong tanan no apil mga on punta ana kung naay pagkaon yag mahutdan sad ka ay lang pagmahay nya aron di jud ka magmahay pagdag imong pagkaon dinhi itampo sa nato di ba nindot sa nainana aron mahimo gitang usa ka community. So ato siyang sugaton ugma sa iyang unang misa isip pari dinhis atong parokya human siya nag-alagad isip diakono. Niya padayon sa ta sa pagpamisas mga kalag, mga sobre diha sa inyong mga lingkuranan karon pulos na gina para sa kalag. Pwede sa na ninyo ipanghatag sa inyong mga silingan aron makapamisa pod sila. Nya para sa mga online nga parishioners, i-text lang or i-message ang inyong mga pamisa sa mga ngakalag. Nya pwede sa ninyo ipadala ra sa atong mga online money transfer ang inyong mga donations para sa maong pamisa. Tay pwede padala. Nalipay sad ko sa atong mga donors karon nga ilan ang idritso sa GCash or sa bank accounts kay sa ako nang ikaingon murag daghan na kayong kwarta padala nga nag-earmark sa akungan hindi na mo sila ganahan mo release ini kakita nila sa akong naong mura man ko og scammer mura man ko money launderer kana bang prangkahan na gyud ko ni exceed naman kas imong limit father nako pila di akong limit siya di sad mi kasulti nako mao na ni ron na ako na ko'y limit sa pag-receive og kwarta to avoid aning money laundering mo na iadto na lang sa bangko aron di na ko mo receive mo withdraw na lang ako sang ipahibalo ninyo ang nahali nato sa atong mga gipamaligya nga slots 3,500 man to ang slots atong gibaligya as of yesterday nahalina na ta og 2,051 ka slots. Gamay na lang jud kayong nahibili no. Hindi dagan-dagan pa bitaw. 1,449 na lang ka slots ang available. So first come,
first serve. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagi sa pagtan-aw sa naong sa Ginoo diha sa atong isig katawo. Salamat, sa Dios. Sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus.